Sugod ning akong wali, muhangyo ko ninyo, lingi asa inyo mga tapad. Unya ing nadayon, brad, sis, magbag-o na ta, manghinulsol na ta. Okay? Magbag-o na ta, manghinulsol na ta. Mga igsoon, si Juan nga magbubunyag, adunay dakong papel sa kinabuhi ug misyon ni Kristo. Giandam niya ang mga tao sa pagdawat sa Dios nga manluluwas. Si Juan ang katumanan sa gitagna ni Propeta Isaías nga tingog nga nagagikan sa kamingawan, andaman ninyo ang dalan sa Ginoo, patagan ninyo ang iyang agianan. Repent and be baptized. Kini mao ang panawagan ni Juan. Somebody has commented that repent is perhaps the most hopeful and the most encouraging word in the Christian vocabulary. Pagkanindot bitaw nga paminawon nga kita gihatagan og kahigayunan nga magbag-o ug mag-usab sa kaugalingon. Apan kasagaran nato, malain baya ang uban gani masuko kun ingnon pagbag-o na, panghinulsol na sa imong mga sala. Nganong masuko man ta, nganong malain man ta? Usa sa dakong hinungdan niini mao ang garbo. Dili man ta andam nga mudawat nga nasayop ta o nga dunatay nahimo nga dili mao. Matandog ang atong garbo kun adunay laing tao nga musulti nato sa atong mga sayop o sala. Mga igsoon, karong adlaw gidasig ta sa ebanghelyo nga magmapaubsanon. Paminaw nato ang panawagan ni Juan, hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala. It is true, one of the most beautiful blessings we have been given is the chance to repent. Matud pa sa usa ka magwawali, people on earth hate to hear the word repent, but those in hell wish they could hear it just once more. Tinuod kaayo, kung tuan na ta sa impyerno, di na ta makadungog sa pulong pagbag-o. Ang pulong nga repent, gitranslate sa Cebuano og hinulsuli, basuli ang imong mga sala. Pero mga igsoon, atong sayran, kining maong pulong nga ang original word nga gigamit sa balaang kasulatan para aning maong pulong nga repent, mao ang Greek word nga metanoia. Metanoia nga nagpasabot dili lang pag-usab sa lihok ug binuhatan, kundili una sa tanan pag-usab sa hunahuna, changing of one's mind. Metanoia means to change the way you've been conditioned to think. In Christianity, metanoia came to mean to change one's mind about God, accepting Jesus as our Lord and Savior. It means a redirecting of one's thoughts, priorities, and values with that of Jesus. Dihay nag-post sa Facebook, nabasahan ako karong buntag. Ang iyang gi-post, o sa nagingon siya, gusto ko ma-perfect sa exam, pero ang akong gikopyahan, sigig kasayop. Sigig kasayop ang akong gikopyahan. Tinuod bitaw no? Kung saan man niya pagka-perfect, kung ang iyang gikopyahan, sigig kasayop. Mga igsoon, sa atong kinabuhing Kristohanon, kinsa man ang atong gikopyahan? Kinsa man ang atong gisunod? Hinaot, dili ang tao nga sigig kasayop. Kung karon
nagunahuna ta og Dios nga habog kaayo, murag huwes nga maghukom ug magsilot kanato, lisod duolon ug angay nga kahadlukan, ato ning usbon. Ang Dios matud ni Jesus usa ka mahigugmaong amahan nga anda mo dawat ug mopasaylo kanato sa tanang higayon. Ang Dios sama sa maayong magbalantay sa karnero nga nagatiman kanunay sa iyang panon. The Gospel of St. Luke, chapter 15, verses 3 to 32. Naghulagway nato og usa ka Dios nga sama ni ana. Kung karon naghunahuna ta nga importante ang mga material nga butang aron ta malipay, ato kining usbon. Hunahunaon nato nga sa Jesus mao'y bugtong tuburan sa tinuod nga kalipay. Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But lay up for yourselves treasures in heaven. Matthew 6, verses 19 to 21. Kung karon nagunahuna ta sa ato rang kaugalingon, sige lang tagpangarte ug pahayahay, ato ning usbon. Sama kang Hesus, maghunahuna ta sa ubang mga tao, mga lagad ta ug magsakripisyo para sa ilang kayuhan, kay kini ang maghatag ug kahulugan sa atong kinabuhi. Whoever wants to be great among you must be your servant. Matthew 20, verse 26. Kung karon mga igsuon, nagtinguha ta nga magpadato, magpasikat, ug mahimong gamhanan diya sa katilingban, ato ning usbon, tinguhaon, hinuon nato ang pagpasidungog sa Dios lamang. Tungod kay kini ang magdala nato sa iyang gingharian, nga mauray importante sa kaulahian. For what does it profit a man if he gains the whole world and loses his soul in the process? Mark 8, verse 36. Seek rather first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be added to you. Matthew 6, verse 33. A good preacher gave us this advice. If the path you are walking on seems to be leading you to nowhere, stop and choose another. It is never too late to change direction. Mga igsoon, mao kini ang atong pamalandungan niining panahon sa Adbyento. Tan-aw nato ang atong kinabuhi karon. Ug susihon nato, asa man kini paingon? Nagkaduol ba kita sa Dios o nagkalayo? Kining matang sa kinabuhi nga katong gipuy-an karon, nagpadulong ba sa langit o sa impyerno? Advent is the time to redirect ourselves back to God. Now is the time. We should not wait for tomorrow. As they say, the sun may rise tomorrow, but you may not. Repent today.